Di ana pud tay gamayng mensahe mga igsuon nining mabungahon nga kagabihion. Kaning pagpangalagad sa Ginoo dili man ni padaghanay kundili patinud-anay. Kay magunsa man ang daghan kaayo, pero ang mga batasan dili pud maayo, basin mo inding ratas init nga kalayo. Unya dili pud ni padasigay, kundili palahutayay. Daghan bitaw mga dasig sa una, pero asa na ron sila? Di ba wala na ikita? Unya di sad advantage ang naguna ni ini. Kay kung ang Biblia nay musulti, daghang nauna nga naulahi. Again sa pagpangalagad sa Ginoo dili basihan ang gidaghanon. Ang pangutana kana ba pud sila matinud-anon? Basin ba kung igor na nagpakaron ingnon, sa langit manggod bawal ang mga hipokrito. Mga tinud-anay gyud ang gipangita ni Kristo, because at the end of the day, sa judgment day, it's not about the quantity, but it's all about the quality. Pahinumdum lang ni uban sa gugma. Mabungahong kagabhion mga higala, ampo amping abantita. To God be all the glory. God bless.